and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Anastasia, kinsa ka? Ay ambot nga nung mikalit magsod to suwina din his ato. Puwerte gyud akong kuyawa oy. Kay nagtuo man kong bugnoon na sab ko. Wa man ka siya manghilabot. Aw ang bahaw ra may ginoy gilabtas buang. Ayan ang pagsigihingan og buang ni Wina ma. Matud siya nga amahan. Nga patambalan niya si Wina. Ay, Manahid unta ko nimo ma. nanghid ka? Karon maabot Domingo ba? Ako nang pamayan si Ann. Unsa? Maunay akong gisaad ni Ann ma. Maunay iyang gipresyor nimo. Dili ka maumo pressure og tawo si Ann ma. Gawas pa. Igo ko lang ikaw gipahibaw. Kung muban ka sa mong pamay, malipay ko. Pero kung dili, way mamugos nimo. Oy. Magminyo na gyud ay si Jay. Dili na gyud ay siya papugong. Asa ato pa? Dili na gyud ay matuman ang akong pangandoy nga makaadto kong states. Pastilan. Mapakyas di ay gyud ko sa akong damgo. Sa akong ultimate dream nga makakita ko og tate. Hay! Da, saom sa good oy. Nabuang man sang misaad nako. Giahak, makalagot. Wow! Hala, day! Kanindot di ay ni mo, day, no? Kaslo na di ay ka! Wapay siguro, day, uy. Usa man siguro, uy. Nananaw naman ka mo bridal gown. Hapit na yung maras magi si Jay. Tungod kay kalit amin ng labang sa dihang nakita ni Jay ang bridal gown. Hala, day. Kanindot ka ha sa inyong haliwat, day, no? Gwapo si Jay. Unya, gwapa sab ka. Ikaw ba? Naghiskot ka dayon og anak. O pagani siguro kung makasal bakit mi si Jay. Nga naman. Tungod sa among mga inahan, kay bawo ni bitaw ka. Di mo makadawat sinang rusing nako nga mamahimo niyang umagad. Kahila sab niya mo ayad ni mo, no? Okay ra, day, uy. Iyasab ng katungod. Wasap day gusto si mama ni mo nga magminyo mo si Jay. Wa man siya isupak. Ay, mauman di ay na. Unya nga nung naapil mas nang milay sa inyong mga problema. Dili mo masugot si mama nga dili kauban sinang rusing inig pamay ni Jay. Napatay. Pero pakigsultihan ko si mama, day. Hangyoon ko siya nga ilang dawaton si Jay kung kauban niya ang kapitan. Oh, doon na ka mang kunoy toyo nako. Doon na bitaw, ma. Hinaot nga dili ka masuko. Aha, Mamay unta si Jay karong umaabot Domingo, ma. unsa? Ma, please, sabtang among tinguha ni Jay. Anong tinalian man kinang inyong pagminyo? Mao ni tubag sa among mga pag-ampo. Ma, ayaw na lang kung obligahan si Jay nga ipadagit ang iyang inahan sa iyang pagpamay din sa ato. Total, kauban man niya ang kapitan. Ay, Anastasia. Nakasabot ko sa imong tumong, ma. Pero si Jay ray bililhon ako, mamamilay. Sige na, ma. Sugot na lang ang mamay si Jay nang iyang kauban ang kapitan. Sige na, ma. Makahimo ka ako sa pagbalibad nimo. Ma, salamat. Salamat. Mahal talang kaayo ka, anak. Pinangga ko kaayo ikaw. Hinungdan nga dili ko gustong mahiubos ka nako. Dili ka sa magmahay sa pagdawat ni Jay, ma. Buutan siya og matinahuron. Nagkasiguro ko nga makaton ka na sa pagmahal ni Jay. Wa na'y problema, Jay. Gusto gid kong apel si mama sa kong plano nga makigbinyo ni Ann. Kap. Pero ambot. Ganon dili gid siya magkasabot sa kong tinguha. Tingalig. Nakalitan lang si mama ni mo. Ang tinuod kap, ang nahitabo namong duha ni Ann,
Mo'y nakaaghat na ko aron magminyo na misian. Dili may gusto magkabuwag pa kap. Kinahanglan ako siya mapanalipdan gikan sa mga daotan. Hinoon, way maka-question sa inyong pagbinati ay, Jay. Pero mahimong mama nimo, walang matagig igong higayon aron madawat ang inyong relasyon ni Ann. Tingali sa kap. Pero anay makapugong sa umong plano ni Ann. Hinoon, parehas mong duha si Anastasia nga na anasustong edad. Sakto nagkasbala. May trabaho naman ko. Og may tinigom na kong gamay kap. Muna akong gamiton sa akong pagpakigminyo kang Ann. Sa akong pagpakasal. Unya kap. Masugot ka nga. Nga ikaw mo'y akong iuban sa ako unyang pagpamay ni Ann karong Domingo kap. Nga nung dili man. Dili ka makabalda ang inyong pagminyo sa pagpanalipod ni Ann sa kinaiyahan, ingon man sa katawhan. Doon na may manalipod sa kinaiyahan o sa katawan kap. Nahibaw na karon nga mamay na si Jake ang dayan. Ay, nahibaw na Fanny, uy. Gisultihan ko ni Dayan. Ay! Ay! Magdayo na kinang duha! Bitaw Fanny, uy. Unya, kamong duha sinang milay, maimuhato ni Dayan nga to sa altar. Nga to kang Jay, unya sa ilahang kasal. Oh, ikaw, may maid of honor ni Dayan. Uy, moray dili na ko makapaabot sa ilang kasal da. Oh? Kinsay kaslon? Kinsay kaslon ba? Kinsay kaslon? Ngano nang utana ko magkinsay kaslo numin na? Sigurang mata ay. Ay, silan ko yawan ako, uy. Intaw nangalit mang kawin na, uy. Hoy, ngano imo kung gingan lagwin na? Okay, sam mo pangan. Ako lagi sa Anastasia lagi. Nawa na, nayabag na pa ni. Paminawin na ha. Kanang, taga dinhi kagyod. Unya, nawa ka. Unya, sa imong pagbalik, ingon anak na ka. Unsa man ko? Ana agod! Aw, Yun ana agod! tarong anak, unsa nga Ana agod! Guwapo! Do. Kalami. Ay! Gibangkong na! Ay, sagdi na lagod pa ni. Uy, sagdi na lang. Tanawan niya. Patilipayan na. Nagkatawa, no. Ay, Wina. Olo. Huy, Wina. Olo. No, ito na. Ikaw lang gipaliraw ang iyang mga mata. Kamao kang mangros, Wina? Kamauman. Wala, kamao pa ni. Kamao. Biko na, bi. Pangoros ko na, bi. No. Mm. Olo. Ay! Ngano ko tao? Nganong wamang ko tao yung gigamit, oy! Ilhanan lang yun! Unsa? Nawalhon ka! Mayong gabi inang. Mayong gabi isa, Jay. Jay, maayo kay. May ani ka. Ato na doon si Wena sa Dr. Ugma, ha? Aron si matambalan. Oy, patambalan si Wina. Mao'y hangyo sa iyang amahan, ma. Nga patambalan si Wena. Uy, wa mo'y hunahunang ipakita una si Wina sa iyang amahan. Husto tuod-an. Ato hinungdad on si Wina sa ospital. Aron magkakita siya sa iyang amahan. Mas maayo to, wait, no? Sige. Ugma, sari para to ipahiling si Wena sa doktor. Ato siya iagi sa iyang amahan. Ang problema lang anak kon, musugot basad ka si Wina. Tingmalig mag-wild unya siya. Dili tingali siya mag-wild nang kung siya nang mohangyo niya. Ani niya, Ugma, ha? Aron ato madaha si Wena sa iyang papa. Kuan. Ako nang gisultihan si Mama sa imong tuyo. Ug uyon siya nga si Kapitan may imong kaupan. Nga naman di ay, Jay. Di madawat si mong inahan ng akong anak. Ma,
dili kay dili madawat nang. Pero mahimong nakalitan lang si mama sa among desisyon. Basta ha, Jay. Ayaw gyud payla kang akong anak. Ayaw gyud siya tagig kaguol. Kay kun maunay mahitabo, ako may imong kontra. Mahal ko kayong imong anak nang. Andam kong ibuhi sa akong kinabuhi alang og tungod kang an. Manligo ko? Kinahanglang manglakaw ta. Manlakaw ta? Adik ko! Tingalig inyo kong biyaan. Tingalig ato na sa ko atong dakong kahoy. Unya mawag dayon ko. Way maghilapot nimo, Wena. Sige na, kaligo na. Aron, makapanlakaw dayon mo. Ligo ako! Unsa? Way! Magpaligo ka na ako! Lagi! Dali na! Ay. Ligo na dayon ko! Bida oy! Nag-ayo ay nga magkurintihon! Sige na, Wena, sige na. Kaligo na dito aron makapanlakaw dayon ta. Makamaom kang muligo, di ba? Sige na. Sige na lang, uy. Do. Ay ako biyai ha. Dili lagi. Magunsa man ta din eh. Dili ba ingon ka nga wa ka mahibaw kung doon nakabay papa ug mama? Ingon ko? Oo. Nalimot di ay ka. Ari lang ko gunit sa gwapo, oy. Oh, ayaw pagunit na ko. Si an mo'y nagdani mo. Busa kinahanglan nga imo siya sundon. Sige. Ari na lang ko gunit niya. Kinsa ganito imungan? Anastasia. Parehas tagngan. Dali na uban ako. Muuban ka ba, Jay? Ari na lang ko sa gawas. Pero gunita lang nagbayo kay tingaling mulugnot. Unya dili ka makapiog. Hala. Di bara. Be. Dali na, Wena. Anastasia. Sir, wa ka ba malipay nga nakakita ni Wena? Wena, siya si Papa nimo. Siya akong papa. Wina, salamat nga way daw tang nahitabo ka nimo. Dali, anak. Duol na ako. Pagaksa ko nimo. Hindi ko nimo, oy. Wa ko makailan nimo. Wina, pasaylo ako. Dili ko mapasaylo akong kaugalingon tungod sa nahitabo nimo. Nilak ay. Buti lang bagnaw. Di ko nimo. Wa ko makailan nimo. Ingay nagtungkod ako sa pangpang. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!